Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agua Achilles. Uy, congrats ha. Inyo yung napapreso si Madam Doria. Kana, tungod ni Achilles. Ni Asia? Narao, nay. Pwede mo ba message sa inyo? Kamo, kung gusto mo. Ay, gusto kayo. Kakawiyan naman ang nasunahan, no? Oh, May nanumduman ko. ang gipuy-an sa imong lulo? Oh, Achilles! Jerek, Dali dire, Jer. Ari lang ko. Nalingaw naman ko sa tabanog. pasaydi siya para magkasulti tag maayo. Sorry ha. Pwede ba, di na ko mag-ati ni mo? Nauwaw ko, Achilles. Ay, paghilak. Huwata lang nga, maparehas ako ni Agwa. Nga nang dili naman lang nimo ipirmi ang imong pamayuhan. Nga ulitaw, nga mao si Aqua. Dili ko pwede mo gamit sa kong gahom sa personal kong interest. Mao ba? O dili ko na supakon. Ang gahom nga gisangon ni Lolo nako, gamiton lang kung gikinahanglan. Para lang sa magkaaway sa katarong, o dili gamiton sa kong panginahanglan. Mao nga paabutan ako. Total, 13 naman ko karon. 7 ka tuig ikan karon, 20 na ko. Unya ako. 27 na. Aces and butter, di ba? Achilles. Pila rin paglabay sa katuigan. Kita gyud kung gitak na sa ato kapalaran. Pero kung dili, ay bawaan naman na. Kay makakita magaglain. Paabutan ta ka, Achilles. Achilles! Nanawag si Ma'am Hilda! Uy, may signal ba din eh? Abi na kukuha. Dini sa atong nahimutangan, may signal ang cellphone din pero dito sa bahay namo, wa gyud. Achilles! Magkigsulti ni mo si Ma'am Hilda, oh. Ambi. Hello, ma'am? Sige, ma'am. Achilles, may problema? Nawa si Madam Doria. Unsa? Nawa ako nun sa prisuhan. Achilles, usay itong buhaton. Tingalig, naulian na si Madam Doria o ibalik ang iyang gahom. Unya, manghasin na hinuon siya dito sa ilang Ma'am Hilda. Di na mahimo. Ilan na sila? Nakasabot ko, Achilles. Sige. Naana! Tag-ano na ko. Ang sokay na sabning Ma'am Hilda. Lagi? Tabang. Oy, kadyo ta! Ma'am! Ma'am! Mayo gani kay kasakay ng bugat ng tiguang nga. Dire. Pahinda siya sa sofa, Miroy. Ma'am. Iya. Salamat. Ma'am. Nang de. Higda lang de ha. Relax. Salamat kayo, ma'am. Ang gikapoy kong linakaw. Pahuway lang una iya, ha? Kay paandama ti kag pagkaon. Pahuway lang una. Unya na lang ta magsulti. Miroy, palugawa si Luling. Madam. Oh, yeah. Pahuway una din hiya. Biyaan ta una ka, ha?
Sige. Ati man akog maayo, Miss Claros. Kay utangan ka na ko. Ipatagamtam ko nimo ang kauwaw nga natagamtaman ko. Excuse me. Oh, Ma'am, Miroy, humanagkaon ng tiguang. ihatod sa ila. Ah. Aw, misulti na ba siyag asa ang ila? Ay, wala naman kuno siya pamilya nga kapulian, ma'am. Luuya sa tiguang, Ay, ma'am, kanang abi mo, ma'am. Lahi masab siya kay kanang sa uban nga tiguang ba? Kanang mga hugaw kay nga tiguang. Siya kay kanang limpyo man. Makiksulti ko niya. Salamat kaayo, ma'am. Pasag nilang ang langit ray magbaw sa imong kaayo. Tabang ning ako iya. Aw, kinsa ganito imong pangan? Tawag lang ko Lula Kikay. Sige. Sige, Lula Kikay. Gikan karon, anhi ka na mo puyo uban ako. Kay wa masab ko'y pamilya. Ang akong mga ginikanan, tuwa sa Mindanao. Og ang akong mga igsoon, tuwa pud dito. Pero patay na sila si mama o papa. Maong ikaw, anhi ka uban ako. Isipon ta na kang akong pamilya. Kini. Pangandam. Kay sugdan ko na ang panimaos ko nimo, Miss Claus. Sige iya ha. Arion ko pa sila si Miroy. Ipadali ko ang pagpalimpyo sa kwarto para imong kapuyan. Human na, ma'am. Maayo noon. Nahala, ing na ang tiguang. Pabalihin nun na siya din Oh, ma'am. Oh. Miroy, ipalit niya kog bagong newspaper ha. Inughuman na lang ni mo pabalhin sa tiguang. Ni ada ko, ma'am. Oy. Lola Kikay? Nganong wa ka man magpaabot ni Miroy? Kikay de ka iya. Kikay ang iyang pangan, Miroy. Ato na lang siyang tawgon og Lola Kikay. Oh. Okay, Lola Kikay. Andam na imong kwarto. Nahasol hinog maayo si mama ining pagkawa ni Madam Doria sa prisuhan da. Oy! Timinga da. Si ma'am, ni Miroy. Naaman. Ay, salamat in taon kay ni amo ha. Hala, adtoan ninyo si ma'am. Tuwa sa salon. Ay, wa na mo atong eskwelahan nun kay nabalaka sa paggawa ni Madam Doria. At sa man kanoy? Ay, kanang gisugo kog newspaper. Musuod lang, Minoy. Dali na, Jeric. Abi ko bag, dili na mo mga butrong adlaw. Nagdali man gani mi ma'am. Unsa man ang pagkitabuha, ma'am? Unsa may gibuhat sa mga pulis? Ano mas lang magkabantay nga nagkapugang ilang gibadayan? Usa ka babae? Nalipat pagid sila? Maunagi kahibudngan ko. Pero ang sulti sa gwardya nga wa man gyud kuno sila nakita nga migawas. Wa sila nabatian nga kasikas. Bisan ang mga kauban ni Madam nga mga pinirisong mga babae, wa say na matikdan. Ilan na kunong namatan nga wa na sa iyang higdaanan si Madam Doria. Nabalikan na siya siyang gahom Akilis. Wa nilain. Ang pangutana, asa ka siya ron? Kinala ito pagkitaon. Kaya basig magbugna sa sila yung kadaot sa katawhan. Ilabi na sa mga bata. Akilis, murag nalagi tao diya sa pikas kwarto. Murag na apitaw. Gabiin naman. Unya, niya mata sa atong kwarto. Hain may maayog gamit ka sa imong gahom. Pag-usab sa imong kaugalingon ba ngadto sa pagka-agwa aron makagamit ka sa imong power. Nya imo din tan-aw sa imong noon na ang nimutangan karon ni Madam Doria. Mao ni akong buhaton, Jeric. Sige dayon, sige. Uy, Kinsa na? kisa na. Manihapon na! Magawas na mi.
Achilles. Unya na lang, kung mga tuog ng uban. Lola Kikay! Nianay mong panihapon, Lola! Hala. Lola! La! Oy. Wa may tao din he. Hain man din si Lola Kikay. Oh, hain man di ay. Milakaw ba? Ay, wa man ko makamatngon nga milakaw. Nangutan akong luling kun nakakita ba siya nga milakaw ang tiguang? Wa man sab kuno. Unsa man imong gisod? Ako man giablihan. Uy, kung milakaw siya, nganong wa man mananghid? Ano sa problema, ma'am? Wa ko do ang tiguang sa iyang kwarto. Tiguang? Kinsa? Ay, katugong mag-anhian din he nga mangayog panabang. Gusto. Unya, Niyaman din he magpuyo. Kipapuyo man ni ma'am kay naluoy man siya kay wan alagi ko no pamilya. unya, wala diha. Naghatod kog panihapon. Naatingali, oy. Ay, wan aman, wan aoy. Ang tiguang, naaman. Naantiguang? Unsa? Ang binabi, ako'y hatod siyang pagkaon. Unya, Naaman, ma'am. tingali tarong agtanaw ni Miroy. Aw, tingali sab. Bidag nga no. Gablihan ka na akong pultahan. Misuot pa dyan ko. Unya, sa dihang si Jeric na ang nahatod sa pagkaon. Diha na siya. Hay! Bidag Hilom nga na lang. no ba eh? Hilom na lang. Nimiroy, kalimti na lang na. Ay, kinsa mo itong may gawas nga. Kabi naman. Hoy! Kinsa to, hoy! Panangitaw mo kung manggawas mo. Kay, di o niya matarong kung sira ang pultahan. Masudlan niya atag gawatan. Aw, impasta! Ngano, Miroy? Ay, naay may gawas sa gate, ma'am. Wa man ang pit na ko, aron matarong ta na ko glak. Wa di ay ka makakita. Ay, wa! Kay, paingon na ba yung ko suod sa akong kwarto? Unya, kay, nakabati man kong mitingog ang gate. Aw, mao nga akong kitanaw. Basig sila sa Achilles. Sige lang. Kay ako lang unya silang pakigsultihan. Achilles. Huy, Nagmata pa ko, Jeric. mingaw na. Nakatuog na ang tanan. Sige na. Usba na imong pamayon para makagamit na dayon ka sa imong gahom sa una-una. Aron, may bawaan ta kung asa ron si Madam Doria. Oh, uli. Uy, kinsa ron? Naalagi naglakaw-lakaw. Nakadungog ka? Oh, kadyot, akong liliyon. Jeric, kinsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!